Business News. Sa kasikas sa Patigayon, presyos pipila ka mga batakang palaliton, posibleng musaka tungod sa krisis sa Middle East. Si katropang Crystal Joy Felarca sa report. Posibleng makasinati og gamay nga pagsaka sa presyo sa pipila ka basic goods ang mga konsumidor sa Pilipinas tungod sa pagsaka sa fuel ug logistics cost nga epekto sa nagpadayong tensyon sa Middle East. Matod ni Trade Secretary Cristina Roque, hangtod karon 68% sa mga produktong gibantayan sa Department of Trade and Industry kon DTI nagpabiling walay price increase bisan pa sa pagsaka sa operational expenses. Sumala sa DTI nga ang posibleng adjustments limitado lamang sa pipila ka brands ug stock keeping units ug dili tanan nga produkto. Lakip sa posibleng mosaka ang presyo mao ang canned sardines, canned meat products, pipila ka processed milk items ug instant noodles. Dugang sa ahensya, ang mga manufacturer sa sardinas nagreklamo sa mahal nga gasolina o gasto sa transportasyon nga nakaapekto sa fishing operations ug pagdala sa produkto ngadto sa mga planta. Padayon usab nga gi-review sa DTI ang mga petisyon sa manufacturers samtang gisiguro niini nga adunay igo nga supply sa mga basic goods ug walay rason alang sa panic buying. Para sa atong mga katropang gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felarca, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.